Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Ang duha ni kasakop, sakop sa kakibot ka og siya ang Pangulo. Dugang sa laod ang gihimo ni Federico. Rafael, darling. Marga, darling, tabagi ako. Saan di ka pagtabang? Nagtahod man kanimo si Federico. Giisip ka man niyang ikaduhang inahan. Yes, Rafael, darling. Kaluot. May gisulti ka ba, Ola? Waman, Miss Marga. Tabangi ko, Marga. Unsa lagi ti ka pagtabang? Tabangi ko. Kunta ka sa Federico ang imong inanak. Ha? Ay, niya ako makontak na ko. Unsa man ako? Hangyo siya nga musurrender na lang sa kapulisan. Rafael, Pasurrendera siya. Tabangan ko siya. ha? Tawagan na kaya po ni mo si Federico Nyor. Ola. Of course, anak ko sa Federico. Busa tabangan ako siya. Hatagan ako siya og labing maayong laking abogado nga makalaban sa iyang kaso. Darling, Saludo ko ni mo, Nyor. Bisan og sa kadautan nga gibuhat sa mga ngilad nga binuhat ang Federico. Pero imo lang yapon siyang tabangan, no? Tabangan ko siya, Ola. O ikaw, Abel, kung mahigayon nga magkasulti ka mo sa Federico, hangyo siya nga mo surrender na lang. Ako na kanang gihimo, si Rafael, pero pakyas ko. Abel, wa pa gid ikaw si Abel. Paabutan ko lang siya. Di lang sa kumasuid. Kay murag, maglagot ko magtanaw ni Marka. Kipuang lang di ay niya si Don Rafael. Kaluoy ang tawas ti kawang. mobeya ka na, Abel? O, sir. Gusto ta ko nga niya ka uban ka na ako. Maunta na yung akong tingwa, sir, pero sabta lang tingali ko. Magpalayo lang muna ko ni mo tungod kay di ko gustong maamong ka sa kasuko ni Federico dire ka na ako. Abel, Kuni ako, uban nimo, daan na siya supak. Samot ta karon. Nga ako ang hinungdan, nga nasikop ang iyang do kasakop. Tungod ka na ako. Musamot ang iyang kasuko. Maamong ka lang. Makahi ka sa iyang kasuko dire ka na ako. kuan kining Abel ang ako bang Ayaw nalagot pa mo, Ghost pa, Rafael? dili ko ikaw pugan, Abel. Ay nagkabala ka, sir. Laomi, magsunod ko kanunay sa imong anino. Abel, Magkalagot. Magkalagot. Ay, ay, baya! Ingon hugsa kong paghikit ang inaong ni Abel sa binong akong giinom. Oh, si Marga. Si Marga na sana. Kasamok litsa. Oh, hello? Federico, O, saan masad? Ha? Nagsipok ning uho ko. tungod ni Abel? Oh, Marga. Di akaron diri si Abel. Nang hambog, nga siya ang nakadakop sa duha mo kasakop sa kakibot gang. Unsa? Nga nagpakidnap kag batan-ong babay. Unsa? Nga nagpakidnap kag batan-ong babay. Unsa man?
Bilisan ha? Federico? Buhaton mo gani ka na o silong tagid ka. Ha? Marga? Yabag ka? Mayabag yun ko kung magbinuang ka. Marga. Basta kiniliti man buangon gani ko nimo patyunti ka. Marga. Ay pagkatawa. Seryoso ko. Paghilamay. Usap ka. Asa na ka, Rosabel? May biya na. Mama. Labing mayo. Ganun naman siya diya. Kay kunwa pa. Bungkag mong tanan diya. Unsa? Ngano si buhato nimo? Mortal kong kaaway si Abel. Siya ang hinungdan. Siya may hinungdan nga. Baya. Nagkayawa-yawa na kinikinabuhi ko tungod niya. O sa taong nagmaskara. Federico. Kining duha. Si Maskara o si Abel. Mo'y nagdagbuisit sa kong kinabuhi. Bisik asa mi magkita. Kamatayon ang ilang sangputan. Kung magpabilin si Abel niya, bungkag mo. Tungod kay lampayon mo Granada. Lampayon ta mo. Federico. Asa man si Abel? Tingalig, may balik na to sa gasolinahan nga yung gitrabahoan. Sa gasoline station nga gipanag-iya ni Mr. Mangkaw. Salamat sa informasyon. Bida ay salot yun di mo ba yung bilda? Bilibag na ako, di ba? Oh, trailing ba bayinting? Ang triling niya din mo ka motorsiklo gamitin mo. O na kailangan karangpan. Di may tao nga aksyon nagsakay sa motorsiklo. Upaandar mo ta siya motor. Akong gilugan. O mao'y akong gigamit. Maayo kay ni sugot sad. Wasa lang na mo nakalitan man. Na akong gilog ang iyang motor. Pero gipasabot na ako nga gamito na ko arong pagukul sa kidnapper. Kaya nakapantay mo sab siya. Nga doon ay batan ng babae nga missing kit o pakitabang. Oo, niya, naapsan yun mo. Naapsan ako ang second bay. Pero hapit sa kumatigbak. Tungod kay nakamatikon mo sila sa akong pagsunod kanila. Kipusil ko. Samtang nagkukod kanila. Ha? Oo. Nakalihay ko. Ilat ako ibagno sa daplin. Pinaagis pagbabag sa ilang sikinan. Pero wala ko ilang nahimo. Anong muhunom sila, gipusil na ko ang ligid. Explosion ang ligid. Nabangga ang van nga ilang gisakyan. O nahitabo na ang pinusilay na mo. Nakauna ko. Hinungdan ka na sikop. Ug ang driver sa van, wala nahimo kay naipit man siya sa madubila sa dihang nabangga ang van nga iyang gibaniyo. Niya, human. Ang thrilling, kay may nanawag sa cellphone sa taong ako napusilan. Ako ikuha ang cellphone ako meeting ko. Nadungog na ko. Nanguta na, kakibot asa na ka mo. Kakibot? Sa ato pa? Si Federico ang nanawag. Ano sa? Nanganti siya nga iya kumpasyon. Abel. Tanaw na to. Asa kutob ang imong abilidad, Abel. Mao di pag-ingnon. Ngipon sa ngipon. Bala batok pala. Kabantay ka na. Wa pa mo makaila sa hingpit. Ni kakibot Federico. Pangandam, Abel. Federico will strike. Buligtas ka sa yuta nga way kinabuhi, Abel. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!